adlaw natauhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Karong adlaw natauhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamunta ng mga yuta. Awiti ang Ginoo dahiga ang iyang ngalan. Karong adlaw natauhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iaso ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalang mga buhay. Karong adlaw natauhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo. Paglipay mga lang o pagsadya yuta, palanuga ang kadagatan o ang nagpunog ni ibig. Palipay ang kamatagan o ang tanan na kanila. Unya man lukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Karong adlaw natauhan kita ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Unya sa kalipay atubangan sa Ginoo kay miabot siya, kay miabot siya aron maghari sa kalibutan. Mandua niya kalibutan sa iyang katao ug ang katawhan sa iyang kamakanunayon. Karong adlaw natauhan kita manunubos si Kristo ang Ginoo.